Ilan mo eh. Ikaw ba, dugay na kay ka? Ha? Dugay na ako nagantos sa imo. Pero love gihapon ti ka. I believe I can fly. I believe. Ayo. Ayo. Nangayo. Ayo. Ayo. Ato dito ato ah. Ayo. Ayo. Ayo, kadali lang. Uy, Mari, ikaw man din na, Mari. Uy, pare. Kanang bahol na kong kaguran, pare, be. Ah, kaguran? Wala na ba may kaguran, Mari? Pero, kamo ko makagod. Unsa man, ako nalay kagod sa imo. Hoy, Chihuahua, nabuang naman siguro ka. Sige, magkatawa dira. Nasudlan naman siguro kag kalag ni Jessica Suho siguro. Giinar ako nakapansin sa imo ba? Sige ra kag katawa. Unsa naman ko eh? Papansin mga kayo. Kita ka nagkatawa ko diri. Ingna kog nadaot na ka kaysa paunta ka sa akong tutoy karon. Oh ha? Sige tawa bisag mo katawanan. Tarong-tarungan na yung kaugalingon na, tarong-tarungan na. Oh no! Kaya wala ko giganahan. Wala ko giganahan sa mga kaugalingon. Ha? Unsa man, paanihon na ako si Ed Kaluwag diri para kung anong taka, kung nasudan na kagkalag ni Jessica Suho. Nako na kag-espiritu. Sige tawa, murag na daot. Pagtrabaho, gimadra. Ayo. Ayo. Nangayo. Ayo. Ayo. Ato dito ato ah. Ayo. Ayo. Ayo, kadali lang. Uy, Mari, ikaw man din na, Mari. Uy, pare. Kanang bahol na kong kaguran, pare, be. Ah, kaguran? Wala na ba may kaguran, Mari? Pero, kamo ko makagod. Unsa man, ako nalay kagod sa imo. Eh, peace. Yo. Muna lang ka. Wala ka pare, oy, ka nice. Master, di ka makagod pare. Ako nalay kagod sa imo. Ay na pare, oy. Basig dili nakakaya pare sa pagkagod pare. Isud na. Ang Mari ka nang nakainumdum ko sa una kato nagkukod-bukod to ba? Grabe na tong dagan-dagan na to eh, katong hagbong ka sa kasilyas yan eh. Ate katong nimong natama ka ng tae ba? Nalagi pare oy kanang nakainumdum ko sa una pare katong nagkukod-bukod ta. Nalagi katong nahug ko sa kasilyas oy. Ate nakaon pagid na ko ang tae pare oy. Na. Grabe kayo tabis man din ng tae pare no. Ate katong oo, nakinumdum ko sa una pare, kato nagukod-bukod ta. Unsa man Mari? Magukod-bukod ta otro Mari. Oh. Joke lang. Oh. Peace. Pare kanang maton ako pare kay imong pare dito hubog. Ay, Diyos ko. Ah, sige. Magpainit to pare, magpainit. Namuoto na ko pare ha. Bantay ka sa ako, bantay na ka. Sige. Uy darling, si Mari man da ito. Ang laparo man ka. Ay. Kaingon magud na kog lamok. Kaingon na kog lamok pa. Ha? Nang humra to siya kaguran nanya masuko dayon ka. Grabe gud nimo kasilusa kayo eh. Pakipakagud-kagod ah. Psti kay mo. Stilan mo eh. Ikaw ba dugay na kay ka? Ha? Dugay na ko nagantos sa imo. Pero love gihapon ti ka. I believe I can fly. I believe. Kasi wa kay pakiramdam. Wala kay pakiramdam. Na ako sa imong likod.
Pero nagbiga-biga ka. Ha? Nagbiga-biga ka. Unsa man dili na ko nimo love? But nimo oy. Ha? Di na ba ko nimo love? Tubaga akong pangutana. Nagsakit akong headache, ha? Nagsakit akong headache. Ha? Akong brain damage, nagsakit. Tungod sa imong gibuhat, napakay pakagud-kagud. Ikaw pa imong kagud. Stika ka? Sticky ka. Ha? Na. Ito ba? Na. Kulira ka, kulira gikanta ko, ha? Kulira. Na, nako, ay nako. Darling, manangid ang tako ba? Matos ako ilapari kay nanghagad to. Magkila domig ka ng pato. Kay dugay na kay to siya, waka kila og pato ba? Nya, gihagad ko niya gay na. Kay gusto siya mukhaon ng pato. Matos ako ha. Oh sige na, lakaw dito. Kay naginit akong usay mo, naginit. Matug sa ko matug ha. O sige, tug sa diya ha. O sige na kay matug sa ko. Tug sa kay para mapahuway ng imong utok ba nga init kay kapermente. Very hot kayo ka. Hot, hot, hot. Sige, sige. Karon lang ka. Patugtog day ka ha. Impas lagi karon. Mubaos ko eh. Sakit kaya akong ugay na. Imo pa akong gihapak. Unya mo akong gitkuan ng puthaw. Bantay ka karon, patugtog karon kay impas lagi karon. Mubaos ko, mubaos. Oh no! Imo kong ikuan gain ha. Sama na tabo. Grabe magud nimong kuan gud damgo ba. Ya, kanang murag naglisit na kaginhawa ba. Ha mao? Imo ta kong gipakaugurat. Na. Lain kay mong damgo gyud, lain kayo. Bahan ako eh, unsa ba di? Grabe na gid akong damgo dai. Pagod mata na mata kay na. Pagod na da. Sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 sayaw mga toy, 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 toy. So, what's up mga katisoy? Unta nalingaw mo sa video mga katisoy nga akong gihimo. O magpasalamat ko sa Shabu Clothing Line. Akong isuot karon ng ilang gihatag nga t-shirt. Nindot kayo siya mga katisoy. Nindot kayo ang tila baga. So, shout out ko kang Alper Lunhayan. Katisoy. Ayo-ayo da katisoy. And guys, unta i-subscribe ninyo ang akong YouTube channel o unta suportahan ninyo ang akong mga video. And daghang kayong salamat sa inyo mga katisoy. Unta nalingaw mo sa akong mga video. Thank you and God bless.